Kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla mitanyag og free ride alang sa ilang katagi lungsod nga moduaw sa mga samang sa ilang dapit. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Plano unta ni Ruth Romarate, 59 anyos, nga baktason lang ang samang gikan sa simbahan alas 10 ganihang buntag. May gilayon kining 500 metros. Apan dihang nakakita sa mga jeep nga may markang free ride, may hinangpon siyang misakay sa tanyag, ilabi na nga init kaayo ug may dakong dagom sa unahan. Dako kay labi na karon nga init, sus makatabang kay ni sa mga katawhan. Kining usa ka pamilyahan og pundok sa mga higala, nakalibre usab, inay mo pliti sa tag 20 pesos kada usa padung sa sementeryo. Layo baya pagtason ang celestial, so kanang dako jud ning help sa mga tao gyud. Plus minus na sa pliti. Oh, kana ana pod. 8 ka mga PUJ driver usab ang nakabenepisyo sa proyekto ning kalag-kalag kay matag adlaw sa ilang pagtanyag sa free ride. Nakadawat sila og tag 2,700 pesos. Aduna pay libreng pack meal alang sa pamahaw paniudto ug panihapon. Nagsugod ang free ride niadtong October 31 ug tapuson karong adlaw. Dako nagtabang kay kuan kasi sa mo biyahe mi na tumingaw kayo. Nga way pasayro labi na holiday. Nga nalipay lang sa mi kay mo sa gikuan ni Mayor ba, Rajib. Ikaduhang tuig na karon nga pagtanyag sa lungsod sa Minglanilla sa free ride, ilabi na gisirad-an ang mga daan padung sa sementeryo sa mga pribadong sakyanan. Samtang gilagway nga minus na ang dagsa sa mga miduaw sa mga sementeryo sa Minglanilla. Apan sa gihapon, hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan uban sa pag-abag sa mga sakop sa kabumbiruhan, mga tanod o traffic enforcer. May kainan usab nga muuban sa roving. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.